Kamo mga saksi niining mga butanga. Maunay pangandoy ni Hesus nato nga mahimo gitang mga saksi tigpamatuod. Nya unsa may atong saksihan sama ni Pedro ug ni Juan, ilag yung gipamatud-an na kadtong gipatay sa mga Hudiyo, gipatay sa mga pangulong pari, gipatay sa katawhan nga gilansang sa krus, mao gyud to ang tinuod nga Ginoo ug manluluwas. Lingiyay mong tupad ing na saksi ka, saksi ni lain naman ang puong saksi, lain man nagtinuhuan, di man nakatoliko. Saksi. In English na lang, witness ka. Witness. Matod pa sa atong mga eksperto sa kaning spirituality, wa kuno ta magkuwang sa mga basahon, sa mga pamalandong o sa mga kahibalo mahitungod ni Hesus o sa doktrina nato sa simbahan, mahitungod sa kahibalo nato sa Biblia. Porting daghana natong eksperto niini, daghan kaayong sinulat nga mga spiritual books, mga reflections, testimonies nga gipangsuwat, inspiring kayo. Ang kuwang nato karon mao ang mga witnesses, mga saksi sa kamatuoran ni Kristo. Muna si San Pedro, iyag yung giingnan, nagtuo mo nga sa amo ning pagka-Diosnon, nagtuo mo nga sa amo ning pagka maampuon og sa among kaugalingong gahom nga nakapalakaw mi aning bakol. Dili. Ang ngalan ni Hesus, ang balaang ngalan o gamhanang ngalan ni Hesus mo'y nakapalakaw ani. Mo na'y pagsaksi. So ay kunog ingon imong tupad ina nagtuo kag ako mo'y hinungdan nga naami balay, nga naa ako'y mga anak, nga naa ako'y bana, nga naa ako'y asawa. Dili. Ang gamhanang ngalan ni Hesus mo'y hinungdan nganong naako ning nahuptan ang tanan. Ana, nagtuo ka nga nakaabot ko aning idara karon nga tiwasonon ako. Makasimba lang yapon ko bisag galisod na kog lakaw. Nagtuo kag tungod ni sa akong pagka-Diosnon, sa ako ning pagka maampuon, dili. Tungod ni sa ngalan ni Hesus, ana ba? Nagtuo di ay mo nga kining akong pagkapari, tungod ni kay buutan ko, tungod ni kay kusog kay kumaningkamot, tungod ni kay bright ko o kahabugo ko. Dili, tungod ni sa ngalan ni Hesus. Nindot no? Nagtuo mo nga kining pagpalit na kog raffle ticket, tungod ni kay sapian ko, tungod ni kay daghan kog kwarta. Dili, tungod ni sa ngalan ni Hesus. Ana unta, nagtuo mo nga kining pagkausab sa ato rong simbahan nga naarang-arang ang naong. Naliwat sa inyong mga naong. Ang sa may tanaw nyo sa ato rong naong simbahan, arang-arang o laksot? Oh, ana. Nagtuo di tungod ni sa atong pagkadato dinhi, tungod ni sa atong pagka maampuon, dili, tungod ni sa ngalan ni Hesus nga atong gisunod. Di ba? Ana pagsulti, di kay mangangkon, sige pangangkon. Ninduta ka no ang atong mga politicians, moingon nagtuo mo nga nahimo kong presidente sa Pilipinas, tungod ni sa akong kwarta, tungod ni sa akong kasikat. Dili, tungod ni sa ngalan ni Hesus.
Nagtuo mo nga nahimo kong congressman, nahimo kong senador, nahimo kong ombudsman, nahimo kong kumilik, chairman or commissioner, or nahimo kong Supreme Court justices, tungod ni sa akong kabright, tungod ni sa akong achievements, tungod ni sa akong pagkagamhanan, dili tungod ni sa akong pagsunod sa ngalan ni Hesus. Ninduta ka, no? Sa kay may tabos Pilipinas kung ingon ani na o mga sinultihan ng atong mga leaders. Pagkaninduta ka ha. Moingon sa dang Amerika, nagtuo mo kining among kagamhanan isip nasod. Moingon sa taga Iran, nagtuo mo kining among gipanghimo dinhi nga daghan kay mig oil dinhi, daghan kay dato kay mi, kay daghan kay mi dinhi mga bahandi nga nahimo na mirong usa ka powerful nga makasukol na mi bisag tabangan pa mig Israel ug Amerika nga makasukol gyapon mi. Nagtuo dai mo nga sa amo ning kagamhanan tungod ni sa ngalan ni Hesus. Ingna kuno imong tupad. Ingna nagtuo ka nga buhi pa ka karon tungod na kay buutan ka ug wa pay ngalan ni Hesus, patay na ka. Okay, matod pa diri sa unang pagbasa, si Hesus mao gyud ang kinabuhi. Siya ang tuburan sa kinabuhi, nya gipatay. Muna nga kay tuburan mas kinabuhi, gipatay, awa gyud nagpabilin sa lubnganan, nabanhaw gyud. Mao ni ang atong pangandoy. Unya kung magsupak-supak na ta sa ngalan ni Hesus, ang atong buhaton sa ato ng ngalan, mao na nang ma-stress na ta. Mao na nga magkaaway-away na ta. Mao na nga mangawat na ta, magkorupsyon na ta, magsige na tag impeachment, magsige na tag pinatyanay, mag-NPA na ta, magterorista na ta, magsyabo na ta, magkuki na ta, mga adik na ta, tungod na kay ato namang gibuhat ang mga butang nga dili na sa ngalan ni Hesus. Sa ato namang kaugalingong gusto, sa atong kaugalingong ngalan. Hasta gani mga pari, mga obispo, mag-away-away, mga madre, mag-away-away, tungod kay ang ila nang gibuhat sa ila namang ngalan, sa ila namang kaugalingon na mga gusto. Kanagong inyong mga naong, tanawa na inyong naong. Kinsa may gabuot ana nga mao nay imong naong sa ngalan na ni Hesus? O sa imo ng kaugalingong ngalan? Ay, ikaw, tanawa na. Nganong maumanay color sa imong buhok, nganong maunay porma sa imong kilay, nganong maunay naong nimo sa ngalan na ni Hesus o sa imo ng ngalan? Kanang imong pagpangural diha sa imong balay, na hapit to anay agianan inyong silingan, sa ngalan na ni Hesus o sa imo ng ngalan? Tungod kay ikagitag-iya ng yuta nimo. Akong yuta. Way magbuot nako kay ako ning yuta. Nya iniglinog, inigliki sa yuta, mubiya. Ayuhan ang imong yuta. Ayuha. Imo makanang yuta. Ay pag-transfer nga to sa laing yuta. Hilas-hilas lang ka diya. Ako ning balay. Ikalos no, magkabuang pangayog tabang. Ayaw pangayog tabang, imo gunang balay, diha yun puyo. Hilas-hilas lang ka. Ika-cancer nimo, stage 4 cancer, Ginoo, kaluy itaw ko Ginoo. Ika-putol stiil, kagi-diabetes na, Ginoo, maluoy taon ka. Hilas biya nimo sa una, unta to. Silas lang kas una, ika-paralyze, Lord, lalo ako. Nga, sa unang lagsik pa kay, sigig pangabit. Karong gatikongkong na, gaana na, uli des asawa. May gani, kaya nakaasawa kag buutan, sige lang sagtrapo. Hay, sasta. Ang animal, kanus apa kani matapos. Ingna lang sa dayon asawa, sa ngalan ni Hesus. O di pa lang yun sa ngalan ni Hesus, gipatay ko naman gining animal.
Perti man yung pag-antos na ako, ani hangtod karong katapusan na mag-antos malangyapon ta. Ana, ana. Unsa maning sa ngalan ni Hesus, bebe? Unsaon magid paggamit ang ngalan ni Hesus? Ang pasabot ani sa akong ubos nga pangagpas, buguon man sad ko. Ingon ani ni siya, buhata ang tanan sa ngalan ni Hesus. Ug unsa may ngalan ni Hesus sa atong aktual nga buhat? Sa ngalan sa gugma. Pasabot, buhata ang tanan nimong mga decisions o mga buhat with love. Gugma. Mupalit gani mo raffle tickets, bunga sa gugma. Dili bungas pangandoy nga makadaog sa premyo. Gagmay ra man sad ang atong premyo. First prize 500,000. Second prize pila to? Upat ka o 5 ka 100,000. Nya third prize 8 katag 50,000. Nya consolation prizes 40 katag 15,000. Kagagmay ana. Mao na imong pangandoyon, mahurot ra man gani na sud sa usak semana. Wagi siguro usa ka adlaw nimong gasto, mahurot na. Ayaw pangandoy ana. Ang atong gugma sa simbahan, ang atong gugma sa pagpaambit sa atong mga kwarta magamay og madako, mao nay hinungdan nga mopalit tag raffle tickets. Ana na. Wa sa ta magpa-raffle dinhi para lang ta makakwarta. Wa aron maka-income lang. Naatay tumong. Naay tumong. Gitawag na siya appropriated. Ang sa tanang naarong ilang gilalisan sa Supreme Court. Program di ay. Program fund na siya, dili na unprogram fund. Mao na rin gilalisan, constitutional ba ang unprogram fund nga gi-practice ron sa atong present administration or constitutional ba o unconstitutional? Kay kanang GAA, General Appropriated, ang sa tanang? GAA, Act, General Appropriation Act, mao ba na? Mao kana siya basihanan sa ilang gastuhon, pero ang unprogram fund outside man na siya sa GAA kuno. Naapagyoy automatic fund. Tulo na nakabukron GAA, unprogram o automatic. Unsa man na constitutional na. Ang GAA constitutional, ang unprogram. Unya ra ba pagsubay dito sa Supreme Court, purting daghanang program funds nga gipang-transfer sa unprogram fund. Nya ang unprogram fund nagkinahanglan lagpirma gamay sa mga disbursing officers. Di na moagi sa scrutiny. So dili matrace kaayo. Kay unprograman. Sa ato pa anytime pwede kwaon. Depende lang sa kuha niya. Daghan kayong program. Niabot kog mga pila to ilang gikwinta-kwinta. Niabot og mga 700 mantingali to billion ang na-transfer sa unprogram gikan sa program funds. Grabe no? Murabag kani para na ni sa paghimo og flood control. May apel din flood control na. Kani para na ni sa paghimog mga classroom. Ana, giprogram na nga pundo. Gibalhin sa unprogram. Kini para na unta nis mga kanang PhilHealth. Ana, gibalhin sa unprogram. Mga inana ba? Ana, gisubay man to, daghan to kayo. Natanawa lang social media. Nakaingon sa ko, ana. Pero kining atong slots, program kini. unsa may atong pahilunaan ani. Una ang atong pagtiwas anang bell tower. Tanawa atong bell tower. Tanawa sa screen. Kana mao na atong pahilunaan. Nya sunod ang atong adoration chapel. Ana, nya sunod ang atong CR diha sa may ubos anang bell tower. Ikaduhang CR. Ana. Nya ang atong ikaupat kadto atong dako kay diri pero pag ngadto mig mga kontraktor gahapon among gi pangsusing sa pader
murag ay lang sa tingali mog tira na pa dir pagkadakuan na oy nya ang gasto ana nya karon pa dir erratic kayo ang kanang kuan karon ang prices unya na lang mo stable ay sa mog tira dagko kay project kay dapat tay gyud mo riya ang ginana nga ang istorya ba mura sabing nakaamgo sige ato na lang tingali ning i-transfer unahon atong mortuary nanatay halin na niya mortuary kana aron ikamatay ninyo anha mo day butang di man kay nadako dihaanan dapita tubangan o tingali i-appeal sa nato kana dihang atong walk of saints or walk of apostles kana no nya ato dayong home non kaning atong mga bangko ato ilisan mga bangko ba okay ra mo ana gagbay ra man nagkantidad nya na naman toy naka-advance na tog hatag ana so ato na lang sang tiwasan ani makakita niya mo sa atong design basin ugma ako tong ipa-forward na naman tayo design sa bag-o na tong bangko or pios maghimo ta sige ato lang tong iyangan-angan usa dito hilamos lang sa tag-uwan dito ato gyapon ta mag-event pero mag-tent lang usa ta no sige pero ug makaya di ay uy nanugutong dili basta magsige out of love ang inyong pagpamalit sa raffle tickets na nagkinahanglan ra gud tag mga 200,000 ka tickets nya pila na may atong halin sa tickets 691 691 nya 200,000 gud atong kinahanglan kamo ba wag mo iayo no kagamay ano inyong ipalit ay dako-dako sa din ninyo katong ato ganing kuan katong atong kana ganing sayon ani katong atong mga slots katong grace niabot ba to siya ang total ato og ang grace og ang PPSC part 1 og part 2 og ang DPR niabot ba to mga 36,514,000 ang totalon to sila tanan ba nya mga 7 months raman to nato nga siging palit og slot pakpakan na to abo to 36 million ibutan ta lang 500,000 o nya ron kaning raffle og inyo ning paspasan masig moabot sa nigdako-dako no sige naatay naadete kuan ani naatay gitawag og challenge kay hilig man og challenge namang gyud mga taong hilig og challenge unsa may challenge nato sa ato rong raffle ticket one stub challenge kanang usa ka stub 100 tickets man na siya 20,000 ang kada stub so one stub challenge pero og ari kas individual tag 200 pesos. Pero og ari ka sa challenge, one stub kay naa man gud koy na meet nga mga grupo, niingon ang usa pa der, one stub ako, natusang usa, one stub ako. Nako na gid mo palit og one stub no. Pero ako lang anam-anamon pa der ha. Ana, pero one stub ako ang konon, good as sold na ni. Ana, nindot. Sige, one stub challenge. Tiksi lang ko ninyo, pader, angkon kog one stub. Nya, hinahinaya na kog hatag, kay amo nang i-recordaan na ang niangkon og tag one stub challenge mao na ning gidaghanona. Pero siguruan ninyo ha, total dili san mo mobayad, o di masan mo taga ang ticket. Basta good as sold na siya. Sige, bahala mo diha. One stub challenge, 20,000. Mga igsoon, buhaton tani out of love sa ngalan ni Hesus. Lain sad natong himuon, buhata ang tanan sa ngalan sa kaluoy. Mercy. Mao na kining ato sang gibuhat dinhi nga mga fundraising sa kaluoy ni nato sa atong parokya 163 years na ning atong shrine dinhi. Maura gyapon ni iyang naong 163 years. Maura ni iyang naong ato ka nang i-improve no? Wa lang gyapon tay social hall nga arang-arang. Magsalig lang ta ng CWL diha nga mapandol ka sa flooring.
Mapandol kas florin. Nya tuo pag yung kaayo. Magsalig ta na kanara magi atong social or ari ba ka diri loyo nga wa sad mahuman mga parok ka sa haligi. Porting daghanang haligi magkabuang kag li og unsaon. Maghimo katag arang-arang way. Sa 163 years na ta. Magsalig ta ng kumbinto diha nga lata kay tan-awon ang naong. 163 years na ta. Magsalig ka ning ato mga bangko 163 years na. Ha, igsandig nimo paako ng imong buko-buko. Basta pang imong kigol diha paakon. Ya kanay atong saligan, ato sa kanang i-improve boy. 163 years na ta, walang gyapon tay tarong-tarong nga build tower. 163 years na ta, kadto lang gyapong CR nato diha nga murag niid-id sa lobby. Kaming mga laki. Inomdom jud ato ni suway kog CR dito pag tuyok na ko hala makita man ko dito. O nato gipataas-taasan karon kay murag niid-id sa lobby. Open man to, malaki dito ba? Kinsa mga laki dito naka-CR sa una. Wala ka igtuyok nimo kita di ka sa atbang. Ama, nya 163 years na ta. Mauwaw sa katingali tayo kita mga taga-Compostela, di ba? Nya kamo sang amo mga online parishioners tabangi sad mi ninyo para sa mo malangit. Kuyog ni Santiago Apostol, have mercy on us muna sa ngalan sa kaluoy. Oh, ay manindog na tayo.